Hello everyone. Yes. Mayong adlaw sa tanan. Adlaw tanan, di ninyo tanan. Diri na punta karon sa ato ang topic nga usapang mag-asawa. Ang pinaka-importante nga butang sa tanan Unsa man na siya? sa atong kaminyoon. You know what? Atong kaminyoon dili lang mahitungod sa mga material nga mga butang. Dili lang mahitungod sa mga pangandoy nato sa tuang pamilya ug sa atong mga anak. But above all, the most important is the spiritual life. Kung unsa nato ang ato ang pamilya pagdala diha sa espirituhanong kinabuhi, kay mao na ang pinaka-basic aron nga mulungtad ang usa ka pamilya. Mao jud siya mga kahigalaan dana nga ang kaninyo nato kayo dili lang kita sa mga butang nga atong gusto, dili lang sa mga edukasyon sa atong mga bata. Above all, una sa tanan ang atong relasyon Diya sa Ginoo. diya sa Ginoo, pinagi sa atong pagpakabuhi, pinagi sa espiritual. So, ang pinakauna nga basic requirement sa usa ka panimalay dapat gyud tay Unsa man? naatay Biblia, Bible. Holy Bible. So, Bible nga wala lang siya ginabutang sa corner sa isa ka balay. Dili lang sa display. Yeah, dili lang display sa anyong mga cabinet, kundi Bible nga ginabasa gid siya. Bible nga kung makita nimo sama sa mong Bible nga hapit na siya nagisi. So, mo na functional tawag. Yes. Hapit na siya magisi og daghan siya mga notes. Pila na nakatuig? Sa tuang pagminyo mo ni ang first Bible nga atong gipalit. So Aside sa mga hagipang hatag. 16 years ago. Kuan ni nga to gipalit 2008. May 6, 2008. Kita Kita gyud nagpalit ano sa Davao. di na regalo? Giubanan ta ni Sir Jesse ato. Kay di man ta GC, sinati sa yeah. Davao dito ta natulog sa ilang balay and then nagpauban ta sa store. Sige. Nga na yung mga Bible. 14 years ago. So mo ni mong first Bible. So napuno Sa na ni pamilya. siya og mga sulat guys. Mga notes. Nganong importante kayo ang Bible tungod kay kani siya. Ingon pa diri sa tuong verse nga atong basahon. Unsa tong verse? Atong basahon diri sa 2 Timothy chapter 3 verse 16. Bisaya lang niya. Ang tibukang kasulatan gitugas sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Sa verse 17, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Tungod kay walay perpekto nga tao sa kalibutan no, tanan man ta masayop di sa tubangan sa Dios. Kinahanglan ta og Bible nga may mutudlo sa atoa sa tong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Sa kadaghan nato og maagian sa matag adlaw, kinahanglan nga nagyud tay Bible nga ato ang basahon aron natin mga problema mahimo tang lig-on diya sa tubangan sa Dios, di ba? Yes, ang matag pamilya kinahanglan nga dunay Biblia. Kay ang Biblia nakasulat diyan na ang pulong sa atong Dios. Then pati atong mga anak, di ba? Dili dapat na expose lang sila kanunay sa Internet, sa cellphone. Dapat nga nagyud ang Bible sa ilaha, makatuon gyud sila og Bible, makabasa. Kung pwede lang i-require nato atong anak nga magbasa og Bible bisag kaisa lang sa isa ka adlaw nga mabasa sila. Kay exposed kayong mga bata karon sa cellphone no niya. Kaning pulong sa Dios isa ni siya nga mong tabang sa ila pag-guide aron nga dili sila ma-deceive. Dili ma-deceive sa buhat sa kaaway through sa cellphone. Kay mo na ang number 1 nato nga kalaban karon ang cellphone sa pagdisiplina sa atong mga anak. Kanang gitawag natin siya responsible social media. Ang ginikanan, magabantay sa mga anak, especially sa mga anak nga dunay mga cellphones. Then usahay murag usually madungog nato sa mga parents nga mo surrender na sila sa ilang pagdisiplina sa ilang mga anak kay di na kaya no kay pertig yung mga badlungon. I-try nato ang Bible.
ang Word of God nga gamiton nato para sa atong mga kabataan. Nahinumdum ko gamay pa among anak sa iyang pagtulog kanunay nako ni kay di pa man makabasa no sa bata pa. Ginadulog nako ni sa iyahana sa iyang uluhan kani nga Bible. So gamhanan man gud ang pulong sa Dios. So pag makabasa ang mga bata, makakuan sila, makatuon sila sa mga maayong butang aron nga mag-guide sila sa ilang pagkinabuhi diri sa kalibutan. Fundamental mga igsoon diyan nga ang matag pamilya adunay Biblia. Dili lamang i-display dito nga asa nga dapit kundi pag-ablihan nga adunay mga commitment pagbasa sa matag usa sa grupo sa pamilya. Then kinahanglan nga ang atong Biblia life. Tungkol mo na siya nag-direct sa tuwa sa ato ang mao ni mahimo ko mamaya, natong connection sa Ginoo from our family ngadto sa Dios. sa So, gibasa ka kanina sa ato ang kuan verse sa kinahanglan ano na kita Biblia kaya ang Biblia mo mag-correct sa to mga wrongdoings mo mag-guide sa tuwa sa dapat mo ingon uban nga sige ra man na siya daladalag Bible unya badlongon manggihapon nay mga ingana pero bahalag baka sa sala ta nagyud tay Bible kanunay dili sa ingon nga depensa nato ning ingnon tang taong matarong kun dili tun-an nato sa matag adlaw ang Bible aron mahimo ta nga maayo atubangan sa Dios bisan dili gid perfect pero at least pa check ang importante dili maayong sa butang. matag panimalay adunay Biblia pwede Bisaya pwede English pwede dagko pwede gagmay Og of dahil ang course klase. ginabasa po di ba O dili lang siya ginabutan kundi ginabasa ginablihan. At least ang matag couple magtiayon kawan niyang anak moablis Biblia nga dala sa pagampo kay tutulan mo sa balang espiritu unsa nga verse unsa nga basahon ang inyong maablihan as guide sa Kristohanon nga kinabuhi. So, kana lang siguro. Thank you so much for watching. I hope na ang wala pa yung mga Bible diha, mangita na mo og Bible Pwede also mamalit para sa atong panimalay. palit or Wala man tay Bible na gud panghatag no. sa Gideon sa una Sa una sa una nagapanghatag pili ko sa Gideon sa una. Pero kung naagi walay Bible diha nga gusto magka-Bible, pwede mi ninyo i-PM. Tagaan mo na mo Bible. Yes, sige. Okay, para makatabang gusto ninyo Bible, mag-connect me nga makalawat mag-Biblia. Kabalo mo guys, katong bata pa ko, ang Bible na kuan pa man among suga dito sa matangad, dili man Korintino, kanang lampara lang. Dito ko nahanas og basa og nahanas ko og English, makasabot ko og English nung kay duha akong Bible sa balay. Since gamay pa jud ko kay nagdako man jud ko nga himasa kayo kog Bible. Ang akong Bible sa balay duha, Bisaya og English. So, akong ginabasa English pero may na Bible then pag nakoy dili masabtan o kabo na po nako tong Bisaya. Murag nahasa ko sa English ba dito ko nakabalo. Labaw sa tanan, wala ko kahibalo nga sa sige nako og basa sa Bible na ang pinasahi nga kaalam nga gihatag sa Ginoo sa ako ang makatabang di ay sa ako ang pagdako sa ako ang pagdako og samtang nagapadulong ko sa ako ang pag-mature unya pagpangita og kanang greener pasture na ang Dios gyud ang naga-guide kung asa ko niya gibutang karon. It's because of the guidance of the Holy Spirit through the Word of God na ako ang ginabasa jud kanunay gikan sa gamay pa ko hangtod nadako ko masuko na to akong mama kay mahurot among gas kay sige kog basa og Bible up to 11 na sa gabi kasabaan na jud ko ni mama kay wa na gyud na atong gas hurot na gyud pero di ay ang kaayo gyud sa Word of God is siya ang nagasangkap jud sa to og kaalam nga langit nun siya ang suga mahimo na tong mahimo na tong kahayag guidance samtang magalatas ta niini nga kalibutan. I am so thankful and blessed for the Word of God nga mao jud siya ang tinuod jud siya the light naghatag og kahayag sa atong alagyanan. Thank you so much for watching and I hope na namoy na learn basta kung wala mo'y Bible sa inyong panimalay nga gusto mo og Bible i-PM lang ni sa Ray and Grace Antonio na Facebook page kay maghatag mi og Bible o
comment pod mo diri sa mga YouTube channel. Ug sa wala pa nakasubscribe, please subscribe to our Subscribe. channel. YouTube. Sa among YouTube. YouTube. Yeah, sa Facebook po na mo paki-like. So kana lang siguro. This is Ray. And Grace Antonio. Antonio. Thank you so much. Bye-bye. Bye-bye.